siya magmula ko mabuutan, maglukod sa Ginoo o hinaot nga tagaan siya sa kanunay o maayong panglawas sa Ginoo. O ingon man sa mga nangyari karon, daghan kayo salamat kaninyong tanan. Dili na ako sa usahon kay kung kadaghan sa akong family, mga relatives, mga friends, tanan-tanan, daghan kayo salamat. O hinaot ko nga sa kanunay nga selebrasyon makita kita gihapon ta, magkauban kita sa kanunay sa pagsaulog ug unsa man ang mga okasyon o hinaot nga magmalipayon kitang tanan sa kanunay o hangad ko ba? O gawang maspon, naghan kayo salamat sa nitambong o moro to okay na kotasyon.